Libuan na katuig ang nilabay, wala pa'y makitang yuta, adlaw, bulan, ug mga bituon. Usa lang kadakong kadagatan ang kalibutan, ug ang kaatbang niini sa taas kay ang labing lapad nga kalangitan. Giharian ang tubig sa Dios nga si Maguwayan, ug ang langit usab kay giharian sa Dios nga si Kaptan. Si Maguwayan adunay babaeng anak nga gipanganlang Lidagat, ang dagat, ug si Kaptan adunay anak nga lalaki nga ginganlag Lihangin, ang hangin. Subay sa panagsabot sa duha ka Dios nga minyoon ang ilang mga anak, nahimong asawa sa hangin ang dagat. Ang maong kaminyoon nibunga og tulo ka anak nga laki nga sila Likalibutan, Liadlaw ug Libulan. Ang ilang igsuon nga babae ginganlan og Lisuga. Si Likalibutan adunay bato nga lawas ug ilang isog ug kusgan. Si Liadlaw kay napurma gikan sa bulawan ug kanunay malipayon. Si Libulan nga huyang ug kupoy kay mugna sa kubre. Samtang ang maanyag nga si Lisuga adunay lawas nga purong plata. Giila siya sa iyang kahinhin ug kamaayo. Hingpit ang pagpangga sa mga ginikanan sa panagsuon, ug sila lang ang ilang kalipay. Sa paglabay sa mga panahon, namatay si Lihangin ug naako sa iyang kinamagwangang anak nga si Likalibutan ang kontrol sa hangin. Sa wala na dugay, nisunod og kawala ang matinud-anon nga asawang si Lidagat. Tungod niini, ang ilang mga anak nga aduna nay mga saktong buot ang nahabilin nga walay mga ginikanan. Apan bisan pa man, adunang gihapon ang ilang mga Dios nga apuhan nga sila Kaptan ug Maguwayan para mag-amuma kanila ug kanunay pagdepensa batok sa mga kadautan. Niabot ang panahon nga si Likalibutan nahimong makahitason sa iyang gahom sa pagkontrolar sa hangin. Buot pa niyang mag-angkon og dugang gahom. Iyang giawhag ang iyang mga igsuong laki sa pagkigkon sa buhay sa pag-atake kang Kaptan ngadto taas sa langit. Sa unang higayon, ibalibad ang mga igsuon nga maoy rason nga nung gikalabutan sila ni Likalibutan. Tungod dili buot makisanduruton nga si Liadlaw nga maulawan og masuko ang iyang igsuon. Nisugot kini nga mosalmot sa di maayong plano. Nagsabot sila nga danihon ang maulawan nga si Libulan sa pag-uban kanila ug nagmandaugon sa pagkumbinsar. Sa pag-abot sa gitakdang adlaw, ning haganas ang tulo ka managsuon sa panganod. Apan dili nila malutsan ang ganghaan nga mugna sa asero. Ning hapat ug pinakakusog nga hangin si Likalibutan nga maoy nagpalagpot sa mga rehas sa tanang direksyon. Dinaliang nisulod ang mga managsuon sa ganghaan apan gisugat sila sa Dios nga si Kaptan. Puno og kasuko sa pagkuba sa iyang ganghaan. Gihapak siya og tulo ka dagkong liti padulong kanila. Ang unang naigo mao ang pobre nga si Libulan ug dayon kining nalanay og nahimong bulag. Ang sunod nga naigo mao ang bulawan nga si Liadlaw nga samang nalanay. Ang ikatulong liti niigo ni Likalibutan ug ang iyang bato-bato nga kalamasan nabungkag sa mga piraso ug natagak sa kadagatan. Ang mga dagkong parte sa iyang lawas nigimaw ibabaw sa tubig nga mao karon ang nahimong mga kahitaan. Sa maong higayon, sa ubots, gimingaw si Lisuga sa iyang mga igsuon. Gipangita niya sila sa panganod. Apan sa iyang pagtuod, sa nagubang ganghaan, gisugat siya ni Kaptan nga nabuta sa kalagod. Giigo pod si Lisuga og itik sa Dios ug dayong nabungkag ang iyang platang kalawasan ngadto sa 5,000 ka piraso. Ninaog si Kaptan gikan sa langit ug gitunga ang kadagatan. Gitawag sa Dios si Maguwayan ug giakusaran sa pagsugo sa managsuon nga atakion siya sa taas. Daling nagpakita si Maguwayan ug miasoy nga wala siya kabalo sa giingon ni Kaptan. Kumikan sa iyang lawom nga pagkatulog ubos sa kadagatan. Sa paglabay sa mga oras,
Malampusong napakalman ni Maguayan si Kaptan nga walay kabutangan ang kasuko. Dungan silang nag-angoy-ngoy sa pagkawala sa ilang pinalanggang mga apo, hilabi na sa maanyag nga silisuga. Bisan aduna man sila mga gahom, dili kini paigo sa paghatag balik o kinabuhi sa mga patay. Bisan pa man, gihatagan gihapon nila ang mataglawas o kahayag nga misidlak hantod sa kahanturan. Dinhi, nahimong adlawong kobre sili adlaw. Sili bulan, nahimo ang bulan. Samtang ang libuan ka piraso sa plata nga silisuga, nagsidlak-sidlak isip sa mga bituon sa kalangitan. Nahiusahan sa mga Diyos nga dili hatagan og kahayag ang dautang sili kalibutan. Apan resolusyon nilang himuon ang iyang kalawasan ug pangsuporta sa bag-ong liwat sa katawhan. Naghatag si Kaptan og bituon ka Maguayan ug iya kining gitanom sa yuta nga kung atong mahinumduman, mga dakong parte sa lawas nili kalibutan. Sa wala madugay, adunay nitubo nga mga punuan sa kawayan. Sulod sa usa sa mga haw-ang nga sangay ini, nigawas ang usa ka lalaki nga ginganlan og sikala ug usa ka babaye nga ginganlan og sikabay. Sila ang mga ginikanan sa katawhan. Ang unang anak nga laki ni sikabay kay ginganlan og Libo. Misunod niya ang anak nga babaye nga ginganlan og Samad. Gisundan siya sa igsuong laki nga si Pandaguan, na sa pagdako nagkaanak nga gipanganlan og Arion. Giila si Pandaguan ug pangutok kansang nag-imbento siya og bitik sa mga isda, diin ang pinakaunang dakop niya kay usa ka dakong pating. Ang kadako ug kabangi sa maong pating nga iyang nabitik mingtataw sa pagtubsad niini sa yuta sa iyang pagkuha. Mao kini ang nagpatuon ni Pandaguan nga usa kini ka Dios. Gani, nimando siya sa iyang mga tao nga sambahon kini. Mao'y hinungdan sa pagkatapok sa katawhan alang sa pagkanta o pagsamba sa pating ng gituuhang Diyos. Mikalit og abli ang langit ug nigawas ang mga Diyos para manduan si Pandaguan nga ilabay balik sa dagat ang pating ug walay laing sambahon kundi sila lang ang tinuod nga mga Diyos. Nangahadlok ang tanan, puwira kang Pandaguan. Bidako siyang maisog. Gitubag siya nga ang pating sama kadako sa mga Diyos. Sanglit, iya kining nalabot. Makaya po niya dupido ang mga Diyos. Pagkadungog niini ni Kaptan, gihapkan niya og gamay ngiti si Pandaguan. Dili alang sa pagpatay niya, apan sa pagsilot o pagtudlo og leksyon kaniya. Human ini, gihukman nila Maguayan nga silutan usab ang katawhan pinaagi sa pagkatag-katag nila sa tibuok kalibutan sa laing-laing kayutaan. Nilabay ang panahon ug daghang gianak ug mga sunod nga henerasyon nga nitumaw ning lukop ug puyo sa tanang bahin sa kalibutan. Kini ang istorya sa kagamaan.